Anya laki din! Bayaw! Ay! Saan ka maturog? Ano ba di inuman tangara ka? Uy! Shh! Agree ka! Sana ka nakaturog si kamot ba ya? Nakadumog ka mat. Kunam ngagmalmalam tangag shot. Kargam nga raw na dyan basok. Ituloy ito tayo ginom bayaw. Punwe ka na. Uwan, puno mo, bayaw. Saan ka maturog ka? Ato tiyarak mo. Ang shot ka. Aguray ka ka di mo bayaw, ta ibilo man. Agbubuilo ka nga niya. Di mo sama na namuti bangbagam. Agam ang mga ukan sa manan. Dita din ay, sus. mawan nagbaso. Lata na nagkanta ni Bayaw. Hinbuilo na. Ay, sinalbag dayjay a Martin. Napnapa na naman nga tan. Rumabiin. Pagbiro ka nakmanan. Martin! Martin! Mahal kita. Isunsamot dayjay agkan-kanta. Nadanggak man analaing. Sing sing. Uwan. Iso. Ay, dil agbain. Ijay abanda ti paggap-gapuan ti timog nakat. Mapanak man ijay. Gusto, Bayaw. Isak mo tanti kumanta. Sige bayaw. Gusto. Hindi ka mamalmal ba sa kanta? Hoy! Martin! Uy na. Uray mo lang tangad-tangad di pa nagkanta na ha? Nay. Ay sus, ni misis ko. Apay nga nasa pulan na dito nga. Ha! Itay ka pa'y asap-sapulan, salbag ka. Adda ka matgayam dito nga agin inam. Nego, hindi na mo lapigusin na. Bakit? Anay. Agawin! Tumakder kan, tagawin tan. Bayaw, gawin kami ni manang mo. Sige. Gawit ka. Ano, masabsabat yun dito ni Mrs. Kumata. Di mo ibagbaga nga daak dito. Unak man no napan ka nagtrabaho. Adda ka matgayam ijay amak inom kini sa taur. Inawis na gam ni bayaw ko. Ala, magna ka? Saan ka sumananggir kanyak ta nagdagsan ka? Maulaw ang aron mo, bakit? Apay ngamin ta naginom ka. Kanayon ka matakastan. Erotic, kayat. Saan ka nga kanta na tiudalan sa kababain? Apay, akababain. Apay, pare mo, no kumansyon nagpindas mo ti busis ka. Ay, nasaya at mat, tanasabat kayo adwa. Oh, apay, sapsapulam mat nila kay mo. Ay, huwan manang, napanan na nga ta. Itay ko pa'y abirbirukan. Bakit, di kagtagtaga niya, naguli mo ka lang. Aday jay, nila kay mo. Kadwa na day to'y bayaw na, anagin inom. Pinanawan mi ijay. Ha? Apay ngayon pa kamay, oh. Kat, alangan abay-bay aklat ta. Nga apan agbirok ni Alona kinilakay na. Ay, nabartek man nga ruden anila kay kumanang. Aywan basta agkuyog dagitoy nga agbayaw. Sigurado ang mabartek da adwa. Manang, nagapuak ijay ko nam anaginuman nila kay ko kin nila kay mo. Awan mo't ijay nila kay ko. Ha? Napanan na. Jay mo ilalamisaan ken arak tinadanon ko ijay. Kat, amangan mat no nagawidan nila kay mo. Awan manang, awan ijay balay mi. Day tatirigat na kat. Di nan samot ammon ti pagaw-awidan nan. Pangbiro kak ngay itakan ko na. Ammo kon tinapanan na. Pada sa mamapanbirukan ije pagbibidyo o kyanda. Napan nag-video ke? Ado ka no kat ti chicks ijay. Ay, naginom lang arudan. Ag chicks may. Ad na amin kan kuanan abisyo. Apa nakapanimid ka dita si Kadulpo? Asino ti sana maladingitan no ang customer tayo dito punirarya boss. Ado nga minan kat ti kakompetensya tayo apunerarya. Pampanunutay nga raw da mga ramid tayo kumamot iti promaw. Promo. Ay nagloko kan Dulpo. Mabalin ayamat nga agpromo ti punerarya. Mabalain.
Apay kumasangay. Anya ngay kumapromo dayta. No ngay, agbay one take one tayo itilungaw. Ah, buy one take one ko nam. Kawang baos. Ado ati umay. Kasla mayat Mayat ko naktumagkeng ka. Naglaing kan ngagpanunot, Dolpo. Tano, ado ti customer tayaw. Sige, agparamid ka nga rodan iti tarpulin, ama isabit di tasangwanan ti punerarya. Isurat mo ijay, buy one, take one. Apay may salangay. Mangisabit tayo iti ado atarpulin Tano mabasa mo dagiti tataw. Ingatok santi sweldo, Dolpo. Ayaw na. Ingato mo, boss. Kunakon kat anapan ka nag-video. Anay. Di nakalapigusan Nagawid lang rodan. Nagmayat ti pa ng saklot mo ijay babae ijay video yan. Anya tiyar arasaas mo kan kwa na, Adaya? Nakitak nga diyar arasaas mo, di mon ilibak. Waka turturog akon. Maturog akon bakit? Hindi ka gungot-ungot Nibayaw ko mantikadlak. Kun maudin day jay pa naginom may. Oho, awan lat amukon ang maudi dayjay. Maudi nga rodan. Nagtungtong kami kanibayaw adi kami nagin inom iti ure kaano man for ibar. Anya mako ng boss. Naisabitan dito sangwanan ti punerarya ti tarpulay na kunana. Buy one, take one alungaon. Umaduad agos ti customer ta Ag-click na ito yung napanunok ko, boss. No agklik, ingatok adagos ti sweltom. Rumpong lang nga. Naglai na ka nagpanunaw. Mau din dito, naginom ta, bayaw. Wala mo din bayaw. Santan nga gininom. Kamom ti anak bayaw. Makapirday di salon at. Isa tang rodin bayaw. Wala na bayaw. Mau din dito. Well, Tapno, saan nga kung tangiti, misis na. Kun kababay magkadakwana. Isa lasing bayaw. Lasing. Agito ta gaway din ton madam tama. Ibusin talangan dito yung anak. Dito isang wanan ta. Kahit nagawitan. Agbalbaliw tan bayaw. Wan ba? Magbalbalitan. Last day to yun. Amuta pa mati pagawidan ta. Nagdala ka. Ditaman yung dita. Surutom na ditaman. Ay, sana dita. Amom na ita simenteryo ba? Pag naan, amapan na jay. Simenteryo. Mapantat simenteryo. Wan. Madi. Apa nga madi nga bayaw? Madi. Ay, wan. Talaga madi ba? Alangan mo amapantay yung simenteryo. Sibibiyag tapay mga agpaso bayaw. Gatuwan! Ano nga santa na makasublay. Ay, wan bayaw nga mnay. Last day to yun panaginom ta bayaw. Bayaw. Ay sus, naperdin sa matidalanan. Agpaso, abay, abo mo na ito dala ng bayaw. Kung na ano, siminta doon. Nay. Naabot-abot ang agpaso bayaw. Ano, datayo mo din ang siminto idi dahi tabi. Malagim ba? Ay, wan, malagip ko bayaw. Dati. Ay, bayaw, agore ka. Ada, makit kita akasla kayat ko kahit. Anya di ay bayaw. Kasla bayuan tikwan. Basta yung tinakasurat na. Ay, kaya mayad buy one, take one. Kaya nasa wan bayaw, nakasil. Ay, sumrek taman dito, ada bayuan tikwan na. Nga manya nga tayo, buy one, take one ako na bayaw. Sumrek talatan. No ngay chicks na ita. Ay, wala niya. Gawin no saan, kahit arak bayaw. Buy one arak,
tikwan pulutan ko na. Ay na. Ay, kunang no maudin ti panagsita. Ay, wun bayaw. Maudi dito yun. Lasa talagan. Lasan bayaw, anya, laki din na ya. Sumrak sa ngarutin. Ada customer tamboseng. Punak tumagkeng ka nga, klik ti promo na panunok kaw. Adan, nagbiitan. Ada di sangwanan. Duada nay. Kaya ada ka nung agbay one take one. Anya ti kayat mo asawan. Nabiyag da pay. Dandan ni matay da gijayain. Ta nagkaro barte da. Parang arod ka dakwada dyan promo ta. Mamarta ka da gijay. Duada. Hustaw ti buy one take one na promo. Nakaturugan ni bayaw ko. Pre, talaga ka niya buy one take one kayo? Huwag ko na lang arutin. Apay nagkulik ka may. Sige, sigurado lang Gusto para kada kayo di tabayaw mo ti buy one take one may. Uy, bayaw ko na ito. Nabarta ka badak. Oh, inya ngay. Agpili kayo na. Una, isa akong tagpili. Hindi, pagpilihan. Hindi daw. Kabaylam ti magna. Magnalang. Dagitaman ti pagpilian na Adya, dagita. Lungaon. Agpili ka iti kaya mo. Agpilin to mo ni bayaw mo iti kaya na. Lungon. Apa yung lungon? Punirarya mo tinapanan niyaw. Aya, punirarya. Agpili ka iti lungon mo sir. Jay Pink. Maya da jay. Bayaw, agring ka. Agawitan. Eh, apay nga agawit kayo kag pili kay pengarod. Agawitan, bayaw. Ay, mapanahon. Eh, apay nagtaray mo tay. Ay, sir. Nagsubli ka ni tao eh. Agpili ka pa ya. May dugmam ka. May pisok ka adagos iti lungon maun. Makauman ti mapan mang birok-birok iti asawa amam Marta kan agbababae pay. Makamumit nin ang agawid kani agluto akpay. Bakit? Oh, apay. Adak dito kusina. Apay aya. Ay, bakit? Si Bibiyaga pa eh. Na, katuan mat. Si bibiyag ka pay mat. Apay, agdua-duakan. Kadalan nakman. Uno, si Paternak no mariknak no nabiyagak pa eh. Anay ko. Anay. Oh, anya ti mariknam. Si bibiyag ka pay. Mariknak mo ti sakit. Kaya't nasawan. Nabiyagak pa eh. Sana kaya may lungon. Anya may lungon na sasawam. Ni bayaw. Isun sa mo tinti may lungon adi na oras bakit? Ay sus. Ay sus. Apay, anya tinapasamakin ko na. Ammo ka din ni manang daytoy. Apay, kasano ang mailungon ni manong mo? Day tamot ti bagbagan nila kay kumanang. Pinanawan na kano ijay punirarya nila kay mo. Anya? Apay ka no? Diyak mo Saan mo't nga agsusurot ti istorya tinabartak. Iso ang mapantaman kita. Darasam ti magna. Ay, mabalo ak samot ka na di na oras. Ay sus, saan kumamot na? Apay ngay nga adda nila kay ko. Ije punirarya. Ay namanang, di ka pa'y agner-nervyos. Urayom ang makasangpot ta ijay punirarya. Martin! Ay, Martin, agreeing ka! Ay na, nakaturog ayan nila kay mo, kitagkan-kanta mo. Kasta na, ano mabartag? Agkanta uray nakaturog. Ay, Martin, kunak na agreeing kan. Bayaw, ano yun, buy one take one na checks, ganara. Buy one, take one at chicks gayam, ah? Ay na, impagarup na abay one take one at 60 promo da, manang. Agreeing ka man, Martin? Ay, nakariya mo. Ay, na ni bayaw ay. Nagawi din ni bayaw mo, manong. Awan ti chicks ditoy, ta saan apag chichiksan ditoy punirarya. Anya, punerarya. Kita man ti aglawlaw mo? Anya da kita. Lungon ba? Ay, sus. Kayat mo, ti mailungon? O sige, agpili ka na iti kayat mo. Total, naka-promo damat.
Buy one, take one, alungon ko naman. Ay, agawitan bakit? Agawitan bakit? Ay, agawitan. Saanan anabartek ni bayaw manang. Nausawan adagos. Ay, agawitan. Anya klase a promo rita. Buy one, take one na lungon. Ay, diyak kaya. Intan bakit? Oh, anya ti kayatyo. Buy one, take one alungon. Naka-promo da pala ang no kayatyo ti agavail. Sasawa mo dita bakit? Ay, saan kami nga ginom ko ni Bayaw Kawaday? Namin anon nga inkaryo dayta. Angam saan nyo mat atungtong palan. Iso amayat nga ipareserbaan da kayo ijay. Ay, madimot bakit? Oh. Ay, Sana nasaya day nga angaw. Dakas day nga angaw. Kasano saan kayo mat asumardeng aginom? Iso amayat ka da kayo dayjay a promo ijay punerarya. Intag trabaho no bigatan bayaw. ay, Bayaw. Talaga asaantan nga ginom. Kunak ano mapan kami kinimanang ijay punerarya ta ireserbaan da kayo. Ha? Agbiagak pa'y bakit? Ta isardeng kon ti aginom. Ay, oras siya. Saan ako nga ginom? Agsingsing puntan Bayaw. Para makita. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.